Gikan sa usa ka katilingban nga mas gipamati ang kalalakian, lisod alang sa katawhan nga makakita nga ang kababayen-an di ay angay usab nga madunggan. Pagkapanday sa balaod sa gender equality, daghan pagkatawhan nga maglisod og pagsabot niini. Apan sa kagamhanan nga agresibo nga nagpaduso sa kaangayan sa tanang katawhan, angay lamang nga iya kining advokasya nga pangunahan. Sa Gender and Development Initiative sa Kapitolyo, gikan sa 5, karon kapatan ug usa na kalungsod sa Bohol ang may highly functional local councils batok sa trafficking ug violence against children and women. Sa Kapitolyo, ang Provincial Human Resource Management and Development Office bukas usab karon isip tubod sa inspirasyon ug sumbanan sa mga kalungsuran niining programang gipadagan. Sa pagpasulong sa kakayahan sa kababayen-an, gibuksan karong bag-o lamang ang Gender and Development Resource Center. Kini naglantaw sa pagpalig-on sa pangisip ug panglawas sa kababayen-an ug kabataan aron sila mas magamhan. Lugar nga luwas sila sa BIBI ug hulga dinhi sa GAD-RC, gisiguro nga bukas ang hisgutanan sa mga kababayen-an ug kabataan. Dinhi usab makuha ang basihan sa mga pulisiya nga muisa sa katawhan ngadto sa ilang kabulahanan. Gikan diri sa God Resource Center sa Kapitolyo sa Bohol, alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.